Happy birthday admin Cordapio, and wish nako diha sa imuhang birthday. Tatagaan kag taas pang kinabuhi sa Ginoo ug maayong panglawas. Great lang nako sa imuhang birthday karon nga be humble ka sa mga tao nga nakapaligid sa imuha og kanang magbugay mo ni Ate Gracia. O kanang mag-enjoy ka sa mga birthday nga kanang bana man oy. O kanang dili ka niya pasagdan nga bisan asa ka mo adto, di ka niya pasagdan sa mong trabaho nga i-bless ka niya, tagaan ka niya daghang blessings para sa imong future or for future sa imong Ate Gracia. O kanang dili mo mag-away ha. Di ba? Dili mo mag-away ya. Okay? Kanang birthday, ma-enjoy, and kanang makikaon kuya. Let me o katong maoran na iya kay taas na kayo kung ano gamay na ba kanang happy birthday nga nakaila ka namo si Honor, dili siya ha, wala ka namo na kaila kay karon na team ka namo sa Warriors. Kanang proud gyapon mi nimo nga ikaw ang among admin, kay sige panghatag di ba? Bigay sa oras ni. Okay, mao to, and happy birthday kuya admin Cordapio. Mao to, bana